everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Ay, hala, asa naman to sila? Cookie, uwa naman sila si Lola o imong lolo. Uy, asa naman to sila? Nagtaban? Grabe sa nagtaban, uy. Asa bito sila, no? Ay, tuwara ay. Tuwara sila paingon sa mga idaran nga nag-exercise. Mapil tingali sila. Ay. Tanawa sa lolo. Pinaalalay pa ni Lula, Pinagunit sa likod ni Lula. Cute kayo sila do. Promise. Kilakon man hinoon ko. Ay. Love yun nila ang usag-usa. Wala tingali na nila gisulti, no? Pero ang ilang mga lihok, mao ni sulti para nila. Selfish na kayo ta, kundi nato sila suportahan. Unsa man ang gisend nimo nga mga pictures, Cookie? Wala gi mo mananghid nga mo anha mo diha o kauban sila. Sorry, maha. Pero kung mananghid mi, di niya ka musugot. Onya, gisendan gyud ko nimo ining pictures nila ni tatay og nang kuring nga murag mga teenagers? Wa ka hilasi, Cookie? Ha? Lain na ni mo, maoy. Anong hilas man? Wa may hilas anang mga pictures, ma. Mga tiguwang na sila, oy. Wa na sila angay. Wa naman gani mi angay ni Jong, sila pa kaha. Hala ka diha. Bitter si Tita Lena? Ay, murag anak yun. Klaro kayo. So meaning, dili tinuod nga wala siya feelings para ni Popsi. Para niya, hilas na lang ang mga idaran nga ma-in love. Tingali. Or, kita lang yun ang iyang concern. Mao nga, kaugalingon niyang feelings, iyang gisupress. Unya, gusto siya niya, idamay sila si Lulog-Lula, kuring. Lugawang mama, Noon. Maulagi. Kita gyud ang iyang concern. Either naikog siya nato or naluoy gyud. Luoy ba yun ta, di ba, Sand? Ambot, uy. Actually, luoy in a way, pero... Ay, ambot, uy. Sa una, pag primero, katong gubot pa kayo, mo gini ako na feel. Nga luoy kita. Nasandwich ta silang kagubot nga waon at ilabot. For sure, mausa na imong feelings adto nga time, di ba? Pero later, nakita na to sila si Mamog, imong Popsi. Mas naluoy ta nila. Mao nga nakahimortag set aside sa atong mga feelings. Pero Sand, lahit ni karon. Mas intense ang kaluoy nila ni Lulog ni imong lula. Ako sad. Sakto ka. Nga na sad ko. At first, nag-self-pity ba yagid ko? Dayon, naluoy na gid kayo ko ni Popsi maong nihimo gid kog supreme sacrifice. Wow ha, supreme cute. Pero yeah, mao na. And then, naitabo ni. Murabag. Feeling na ko, okay na gid ta nga ingon ini. As long as makita na ko nga happy sa lola with your lolo. Oh, tanawa na good. Pinapak-hapak pas lola si among lolo, oh. Ako yun na-convince si Mama. Di ko musugot nga musupak siya sa kalipay ni Lolo. Nagtagoy matanda na. Oh, kanang ka, Ma? Happy guys, Lolo. Wag yung ko makasabot nimo, Cookie. Imbis is settle nimo ang inyong relasyon ni Sandra, gikonsentera naman hinuon nimo ang imong apuhan. Ma, parehas ni Sandra.
Nagasinabot mi nga, suportahan sila si Lolo ug Lola ko ring. Binuang. Anong binuang man, ma? Grabe naman sad kung wa ka makasabot ni Lolo, eh. Niagi gud ka, ana. Og miagi na sad si tatay, ana. Human na mi. Human na ang among panahon. Di lagi, ma. Ay, nag-usik lang yun mo sa panahon ni Sandra. Unsa man, maghuwat mo nga maniguang nasad mo, una mo mulihok? Kanang uwahin nasad ang tanan? Ma, Gusto na ko makakita sa akong apo, Cookie. Ing na si Sandra, ana ha? Nga magminyo na mo. ma, paminawas ako, ha? Ako mao'y paminawa, Cookie. Ma, di lagi. Paminawa una ko. Kadiyot lang. Ay, Pila na edad nila nilulog ni Lola ko ring. Gamay na lang kayo ilang ipuyo sa kalibutan, ma. Wapagita kay bawo ko na. Magdimensya ba sila? Pero, di lang sa unta na mahitabo mo, eh. Pero, kung atong tanahon, ma, gamay na dyan kayo ang panahon para nila. Anong ato man ang ihikaw nila? onya ka mo, padayon nga mag-antos? Wala may mag-antos, ma. Gani, happy kayo ni Sandra sa among gibuhat karon. Honest, ma. Mas happy mi karon nga among gisuportahan sila si Lolo ug si Lola ko ring. Sa ato pa, nagkauyab na gyud na silang duha? Kaluod, uy! Ayaw gud ana, ma. Ikaw ba? May relasyon na ba na sila? Okay ba? Pero feeling nako, action speaks louder than words na lang sila, ma. Muna among tanaw ni Sandra. Makita man yun sila mga lihok magod. Ay, ambot ninyo, Cookie. Basta kay ako, wag yun ko makauyon ining inyong gibuhat. Wag yun. Kamot ka na na yung kiluto lang. Murag lami, kinada. Ay noon, lami masigi ka maluto la. Sandra, pwede atong hatdan ini si Nandeng? Sure la. Sige. Wow! Karayas gud ana. Ang akong worry, mao si Tita Lena. Dili ka siya manuyo kung muanha mi. Ay, di na naman nuyo eh. Wait ha. May aral na mo pag-lunch. Oh, sige. Malipay kita na si Lola. Sige ha, kung ingnon. Amo na lang dado na mong food ha. Okay. Mag-addan sa midre. Sige. Bye-bye. Malipay si Lolo ini. Mupaulit na ako sa bukid nila. O di na ko pakita niyo hangtod mamatay ko. Oh. Ma! Lo! Ma! Nga naman mo! Naunsa rin Lolo? Mapahawa na ko din hikuki. Mupaulit ako sa probinsya. O di na ko mabalik din. Ma! Ano na ini? Kamoy pag-istorya. Way batasan anak ka. Nagtanaro ko sa video na mong kuring kantong paghalo-halo na to. Gibira ko cellphone uya gidelete ang video. Sa panautan kumutan ako atong video ha. May binastos to. May scandal to. Lo, ayan ang kagulo. Huwag tarungan mong dagway kay ano nung mag-lunch sila si Sandra ug Lola Kuring? Tinuod ako kay. Basik ate ka na ha. Dinaatik Lo. Tinuod ni. Bago rin may nag-istorya ni Sandra sa phone. Huwag ni bawi. Undawin na to sila. Uwa mo tayo maghikay. Magpa-deliver na lang ko Lo. Magdamas na to sila og food. Magtapok na kita. Ay. Sige. Tayo pa. Kung yung mong inahan, manguntrabida o yan na. Cookie! Mulakaw ko, ha? Dili ko ani maniod to. Oh, Lo, nakanangong ka to? Oo, kadungog ko. Cookie! Oo, ma, kanungog ko ma! Sige! Sige ma, ampeng! Lo, wala di angin kabalakan. Uy, maligo kong dali ha kay wa pa ko kaligo. Sige, Lo, kaligo na kay. Mag-orderan sa ko pagkaon.
Daghan ba niya pagkaon oy nya kita lang upat. Tawagi si Lina. Aron na lang siya mo kaon. Kaon sa tong iyahatuan. Pero ayaw rin kabalakan ni Mama Lola. Sige, kaon pa. Daghanan sa nimo gi-order cooks, oy. Mura masagmig mga dagkog kaon ni Lola, ani. Di magud kayo na daghan ng sudan. Mahurot na lagi na nato. Isursuryahan na guna na nato. Kuring, naasan imong paboritong mga tamiso? Magtagbaw ka yun, ana. Ayaw ka bala ka. Kay hotdon ko na. Uy, wa man din ako madaang usa ka pitaka tungod sa akong pagdali-dali nga makalakaw. Ay, wa ni kaabot og 100 akong kwarta da. Sige lang. Kana lang baratuhon nga sudan ang akong orderon. Ay, magpahapon lang gid una ako dinis kawas. Unya na lang ko mo pauli padung ng gabi. Palabay lang una ko sa oras. Ay, maglabad ang akong sa bayo eh. Tungod di tatay nga, konsintiran sad ni Cookie. Day, kana lang paliya ako og sabaw. Og usa lang sad kakanon. Lingaw gits duha, oh. Pero, diri na, drama kaya sa Lolo. Gusto na mo pauli sa probinsya o dili na mo balik din eh. Ha? Nga naman ko, no? Nag-away na sa silang si Mama. Unsaon nga, gidilit man ni Mama ang video nila ni Lola Kuring. Katong, pagalo-halo na to ba? Hala, mao ba? Nga nung gidilit man ni tita? Gihilasan na siya ni Lolo, sig balik-balik og tan-aw. Kaluoy ko doon ni Lulong. Mao gani, nihilak yung taon. Hala, uy. Bitter gud is tita. Ay, lawgawa bitong Mama. Mao to, gilakaw. Gisapot man tugod. So, nilakaw ra gud ito siya kay gisapot. Mao gid. Pero, sagdi lang to siya. Dali naman sa tumaulian na. Ang importante, ngalingaw kayo ang duha. Kuke, marika na god. Uy, nga naman lo! Dali lang. Lingaw lagi kayo mong duha. Ay, kinasnura ni mo ba? Dili mo tuo nga makahimo pagsayaw. Mao nga, patukare me tsatsar manayaw me. Pakitong ko niya sa kong stepping. Sige. Pangita tayo chacha cookie. Kita bitan ning katag ron. Let's say na, scattered. Ay, dali ako, Cookie. Lagi lo, kalma lang. Ako ba i-connect sa akong speaker aron kusog ang music? Kana. Kaya, nindot ha. Kana nindot na pato ka. Lingawa, ani, oy. Kana, sige. Apersan niya mong sayaw doha. Kita yung una, oy. Sabay. Okay na, Cookie, okay na. Kamu na lagi la. Kina? Nana. Okay. Kina? Okay. Sige! Watcha! Palawan yung lolo cookie. Ay, salamat. Dool na lang yung kusamo. Layo-layo sa kugilakwan da. Ay, nalimot ko kung bilin og pamliti pa uli. Pero okay ra. Dool naman lang yun ko. Uy, asa man ron? Murag sa amo man. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!